hamugaway, nahinumdum ka ba sa kahitasan, nga maoy naghatag kanimo ning tanan. Ayaw kalimti ang imong pagtuo, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Gihandom mo bang mupuyo sa langit, diin way kagulanan o kasakit, maangkon mo ang katagbawan, ug ang kinabuhing way katapusan. Ayaw kalimti ang imong pagtuo, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Ayaw kalimti ang imong pagtuo, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, ang matag pulong kinabuhi anta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa kanunay maminaw mga kabanglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong Hope Radio. Mga bata, ania ang programang maghatag kanimo og mga sugilanon, leksyon ug mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Story time. Matag adlong Sabado, alas 2 sa kahaponon, dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong mga kapaglaom. Rejoice in the Lord with great joy. Let the heart of them that seek the Lord. Happy Sabbath, Toledo. Happy Sabbath, Philippines. Happy Sabbath, world. But I have trusted in thy mercy. My heart shall rejoice in thy salvation. Maayong hapon kayo mga kapaglaom o mga kabataan. Happy Sabbath, hinaot na ikaw nagmalipayon sa imong paghatag og bili niining adlawng igpapahulay. Ako sabi padangat ang panimbaya sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa dakbayan sa Toledo. Lakip ang kasalinganan nga mga dapit sa Balamban, Asturias, Tuburan, Pinamungahan ug Lutupan ug sa uban pa ng mga lugar diri sa Cebu. Ako sabi padangat ang panimbaya sa akong pamilya karon nga naa sa Cebu ug sa Buanoy ug tuwa sa jail sa Balamban nga
nag-jail ministry sila. God bless og happy Sabbath kaninyo mga kapaglaom. Usab, tabok sa kadagatan, nagababot ang atong pagsibiya diha sa atong kapaglaom sa San Carlos City o Giholngan City sa Negros Oriental. Ang atong memory verse karon makita sa makita sa Revelation 2:7. Nag-ingon diri, "He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh, I will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God." Mga kapaglaom, ako kamong dapiton og imbitaron sa pag-ampo for our opening prayer. Amahan namo nasa itaas sa mga langit. Salamat kayo Ginoo sa mga grasya ihatag kanamo. Salamat kayo sa opportunity nga makasibya na usab kami sa imong mga stories diri. Salamat kayo sa pagprotektar kanamo sa tibok semana, sa tibok tuig. Salamat kayo sa grasya sa kinabuhi. Salamat sa kada sigon. Ginoo, story kami karon, gihay ang matag usa kanamo ug tabangi ang mga nagpaminaw ni ining programa. Naot kabalo sila sa mga story ug madasig sila kauban kanamo. Amo isalig tanan kanimo Ginoo kay ikaw lamang tagiyan ning tanan. Pasayloak mi sa mga sala nga nabuhat. Nagsalig niya tugyan sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Mga kabataan, kung kamo nagpaminaw sa atong programa, i-share kini i-save kini atong mga numero aron imong mapadala ang imong tubag sa atong mga pangutana unya human sa atong story. Ani ang atong mga numbers for Globe and TM 0966-176-2068. Husband for Globe and TM 0966-176-2068. O for Smart TNT and Sun 0932-302-7106. Ako husband Smart TNT and Sun 0932-302-7106. Ayaw sad kalimot sa pagpadala sa imong mga imong kumpletong pangalan o lugar kung asa man ka naminaw karon. Sa dili pa kita magsugod sa atong story karon, maminaw sa kita kad duha ka alawiton o kita mobalik dinhi lang sa atong programang Storytime sa 106.3 DYAM FM Adventist World Radio Toledo. Og we'll be right back. Walay paglaom ang iyong kinabuhi kung wala
back din lang sa atong istasyon ang 106.3 DYAM FM Adventist World Radio Toledo sa programa nga Storytime with your Kuya Benny. And Ate Chris. Ang title sa atong sugilanon karon mahitungod sa puloy-anan diha sa Osaka Hardin or Garden o kini nagauluhan o A Home in a Garden sa English. Kini nga sugilanon makita sa Holy Bible sa Genesis chapter 2 verses 8 to 25 and chapter 3 sa Genesis 9 to 24. Mga bata, nakadungog ba kamo og istorya mahitungod sa usa ka panimalay o puloy-anan diha sa usa ka manindot nga garden? Sa inyong mga panimalay, aduna ba'y mga bulak o mga tanom nga arang makadungag sa kanindot sa palibot sa inyong balay? Malipay ba ikaw nga magtan-aw niini? Unsa man ang katuyuan nga magatanom kita og mga klase-klaseng mga bulak o tanom sa atong palibot. Busa, karong kahaponon atong mapaminawan ang usa ka sugilanon nga atong mabasa sa balaang kasulatan o Bible may tungod sa usa ka puloy-anan diha sa garden. Busa, ayaw si Piata sa pagpaminaw ang atong story entitled A Home in a Garden. O kung aduna kamoy papel o ballpen, palihog sa pagsulat sa mga importante nga mga punto nga maoy makahatag kaninyo sa sakto nga tubag sa among mga pangutana later pagkahuman sa atong story. So sa pagsugod karon nga hapon atong masabtan o may baluan ang panghitabo pagtulunan sa panahon sa atong unang ginikanan dito sa Garden sa Eden. So, ang atong sugilanon karon mahitungod kung giunsa pagbuhat sa Dios ang tao dito sa Garden sa Eden. Diin mismo ang Dios ang nagbuhat niini. Sa gibuhat sa Dios ang usa ka maanindot nga tanaman sa garden dito dapit sa silangan sa Eden. Gikan sa iyang pagbuhat sa kalibutan ug sa mga mananap nakahunahuna ang Dios nga adunay kulang sa iyang binuhat. Usa ka adlaw niana ang Dios na nag-ingon, Kining tanaman sa Eden nga akong gihimo, kinsa man ang mag-atiman niini. Kinahanglan nga adunay binuhat nga tao ang mag-atiman niini, aron magapadayon ang iyang kaanindot. ni adtong higayuna nakahunahuna ang Dios sa pag-umol o tao nga gikan sa yuta sa garden sa Eden. O nagpaturok ang Dios og mga kahoy nga makapahimuot sa mga mata ug maayo nga kalanon ug ang kahoy usab sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman ug ang usa kakahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan ug dinhi Katahom ug kanindot sa tanaman, ug nakita ko ang tubod sa suba sa pagtubig, ug nabahin ug nagsanga kini sa upat ka bahin. Kining usa ka suba nga gihinganlan og pison, ug kini nagalikos sa tibuok yuta, sa habila nga didto adunay bulawan. Ug ang ikaduha nga suba mao kini ang gihon. Kini nagalikos sa tibuok sa yuta sa Ethiopia, ug ang ngalan sa ikatulo nga suba mao ang Hidikel. Kini mao ang nagapadulong ngadto sa Assyria, ug ang ikaupat mao ang Euphrates. ug dinhi nahisaysay ang kanindot gayud sa tanaman sa
tanaman sa Eden. O nga gibuhat sa Dios alang sa tao ug unya Ang tanaman sa Eden kay pagkaanindot. Og akong kuhaon ang tao, og ibutang ko dinhi sa tanaman aron siya ang muatiman og magdumala niini. Ikaw tao, gisugo ko ikaw nga makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Apan, sa kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. Dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayud. niadtong mga panahon na mga bata, miingon ang Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. So, pagabuhatan ko siya og mga og nga angay niya og dinhi Pagabuhaton ko ang gikan sa yuta, ang mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan. Ug ako kining dad-on ngadto sa tao nga gihinganlan og Adam. Aron makita niya kung unsaon niya paghingalan kanila. ug sa nahitabo gihinganlan ni Adam ang tanang kahayupan ug kalanggaman sa kalangitan apan walay hingkaplagan nga katabang nga angay kaniya ug unya Ngano man kini, ang tao nga si Adam, wala man nakakaplag nga angay nga katabang kaniya sa mga mananap o kalanggaman nga akong binuhat. Unsa man di ay ang gusto niini. niadtong tungura mga bata mga kapaglaom gipakatulog sa Dios si Adan ug mikuha ang Dios og usa sa iyang mga gusok ug gitakpan sa Dios ang unod nga dapit niini ug ang gusok nga gikuha sa Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babayi iyang gidala ngadto sa lalaki. Mao kining karon ang bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod ug siya paganganlan og babay kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan o inahan, og muipon siya sa iyang asawa, og sila mahimong usa ka unod. Niadtong higayon na mga bata, gikasal si Adan ug Eva, ang unang kasal, ang una tong ginkanan. Ug silang duha mga hubo ug walay sapot apan wala sila mga ulaw tungod kay ang himaya sa Dios nga labing makagagahom maoy nakita diha kanila bisan sila mga hubo niatong higayuna. Apan sa dili pa kita magpadayon sa unahan mga kapaglaw mga kabataan, ato sang paminawan ang atong duha ka mga awit. Stay tuned and we'll be right back after listening these wonderful songs. I am Jesus' little lamb, ever glad at heart. I am, for my shepherd
Day by day at home away, Jesus is my staff and stay. When I hunger, Jesus feeds me. Into pleasant pastures leads me. When I thirst, He bids me go where the quiet waters flow. Blessed Jesus, you have loved us, love us still. Blessed Jesus, you have loved us, love us still. Who's so happy as I am, even now the shepherds left. And at last, when life is ended, by His angel host attended, He shall fold me to His breast. There within His arms to rest. There within His arms to rest. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, have been set free. My God, my Savior ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, have been set free.
moon dissolved like snow. The sun forbears to shine, but God who called me here below will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. We're back. Dihin lang sa atong istasyon ang 106.3 DYAM FM Adventist World Radio Toledo sa inyong programa nga Storytime with your Kuya Benny. And Ate Chris. So, before tayo mo adto sa pagpadayon sa atong story, ato dahil panimbaya ang nag-comment diri sa atong Facebook Live. Si Kapaglaom Devin Alahenyo. Ayun siya diri. Amen. Amen sa di mo Kapaglaom. Salamat kayo sa pag-comment sa atong live karong kahaponon. So, sa pagpadayon, ni adtong mga higayuna, mga bata, ang bitin o serpente malaglagon labi pa kay san nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat sa Dios. Abi ninyo mga bata, sa unang panahon kining bitin kahibalong musulti sa wala pa siya gisilutan sa Dios. Nindot day kining mananap mga kabataan, mga kapaglaom kay musulti man di ay o nag-ingon siya sa babay, Eve, mao ba di ay giingon di sa Dios nga dili ka mo makakaon sa tanang mga kahoy sa tanaman? Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan, sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Uy! Ha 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 ha! Dili gayud ka mo mamatay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw kamo mukaon nini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios. Nga kabalo mo sa maayo og sa dautan. Ni adtong higayon na mga bata, nakita sa babae nga si Iba nga ang kahoy maayo nga kanon og kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinghuaon aron makapahimong makinaadmanon ang tao ug dinhi Sa akong tan-aw, sa kahoy murag maayo gayud nga kanon. Ug sa tan-aw nako, lami siya kaonon. Ako kaning sulayan sa pagkaon sa? Tinuod ba kaha katong giingon sa Dios sa nga kun ang bana ug mukaon. Pero ang akong pagtan-aw niya kay takos makapahimo namong manggialamon ug may kahibalo kun unsa ang maayo ug dautan. ug ni adtong higayon na ang mga bata nagtimbang-timbang pag-ayo si Eva kun mukaon ba siya o dili. Apan nagpasulabi gyud ang iyang pagka-kuryoso o curious sa usa ka butang nga giingon kaniya sa bitin nga maayo kining kaunon ug dinhi. Mutilaw lang yun ko sa pagkaon ni ining kahuya. Og tan-aw na ako og mamatay bagyod kaha ako. Sumala sa giingon sa Dios. Mukuha ako og usa ka bunga ni ini kay gusto gyud kong mukaon og mutilaw. Agoy. Niadtong adlaw ni supak gayod ang babay ug mikaon sa bunga sa kahoy
nga dili ipakaon sa o paghikap niini sa sumala sa giingon sa Ginoo. Ug unya iyang gidalhan ang iyang bana nga si Adan sa bunga sa kahoy ug dinhi Adan, nakahibalo ka kung unsa kini nga bunga nga akong gikuptan karon. Mao kini ang bunga sa kahoy nga dili ipakaon sa Dios kanato. Kay kita daw mamatay. Apan tan-awa ako, mingkao niini. Wala man lagi ako mamatay. hala naunsa ka man dili kita magkaon ni paghikap ni ini. Ang Dios mismo ang nagsulti kanato tungod kay kung muhikap ta o mukaon ta niini mamatay gayud kita. Adan, tan-awa ako karon. Namaay ba ako? Susama sa giingon sa Dios? Ing nahinuon nga kung mukaon kita niini, mahimo kitang manggilamon. Makahibalo kita kung unsa ang maayo ug dautan. Susama sa Dios. Ni adtong panahon na mga bata, gihatagan sa babae ang iyang bana ug nangaon silang duha sa bunga sa kahoy. Usa ka makasubo nga kamatuoran nga diin ang atong unang ginikanan nahimong manilapason sa kasuguan sa Dios. Ug unya nang hibuka ang ilang mga mata og dinhi Adan, tan-awa. Tan-awa, wala kita mamatay. Apan unsay akong nakita, nganong hubo man kita. hala tuod no usa kita kahubo unsa man atong buhaton niini kamakauulaw ani tan-awa may dahon sa kahoy nga higera atong himuong mga tabon sa atong lawas. Oo, kamakauulaw aning mga nanaghubo kita. Adto kita didto sa daghang dahon sa kahoy ug atong tahion aron mamahimo natong itapis sa atong hubong lawas. Niadtong panahon na mga bata na nagtahi sila og mga dahon sa hidera aron ilang itabon sa ilang hubong mga lawas ug nangaulaw sila sa Dios nga nanagsampit kung asa sila ug nakadungog sila sa tingog sa Dios ug dinhi Adan, Eva, asa man kamo? Hain ka. hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako kay ako hubo man ug mitago ako. Kinsa ba ang nag-ingon nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo kanimo nga dili mo pagakanon? Na ang babae nga ako nga gihatag nimo kanako nga akong kauban siya nanghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. Babay, unsa kining imong gibuhat? Ang bitin, naglimbong kanako ug mikaon ako. Bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw, labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan, ug labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan, magakamang ka, ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babay, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, sila mga samad sa imong ulo ug ikaw mga samad sa iyang tikod. Ug ikaw babay, pagadaghanon ko sa hilabayan gayud ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon, ug may sakit ikaw sa imong pagpanganak ug mag-anak ka, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana ug siya magabuot kanimo. Ug ikaw lalaki, tungod kay gipatalinghugan mo
ang tingog sa imong asawa. O nagakaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo. Sa pag-ingon, dili ka magkaon niini. Tinunglo ang yuta tungod kaninyo. Pinaagi sa kahago nga magakaon gikan niini sa tanang mga adlaw ug sa imong kinabuhi. Og kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kudyapa og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw sa abog ka og usab sa abog ikaw mopauli. Ni adtong higayuna mga bata, gihinganlan ni Adan ang iyang asawa og Eva. Tungod kay siya mauman ang inahan sa nga tanan nga adunay kinabuhi. Ug ang Dios nagbuhat og sinina nga panit og gibistihan sila og unya. Ania karon ang tao nahimo na nga ingon nga usa ka kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Og karon tinganli unya ituyod ko niya ang iyang kamot og mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi og mukaon og mabuhi sa gihapon. Ni adtong higayon na mga bata, paghuman sa Dios ug sulti sa ilang dangatan sa pagsupak nila sa sugo sa Dios, gihinginlan sila sa tanaman sa Eden aron sa umasayuta nga gikuhaan kaniya. Gipapahawa sa Dios ang tao sa Eden ug iyang gibutang sa silangan sa tanaman sa Eden nga ang kirubin og siga sa usa ka espada nga nag aliso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Okay, og din hinatapos ang atong sugilanon, A Home in a Garden. Atong napaminawan ang makasusubo ug malaumong sugilanon kung unsa ang paghatag paglaom sa Dios sa atong unang mga kinikanan. Bisan sila nakasala, apan gitagaan sa gihapon ug kahigayunan nga diin sila magkinabuhi nga masinugtanon sa Dios. Inay, sila unta mamatay apan kung mukabot ang ilang mga kamot sa kahoy sa kinabuhi, sila makabaton og kinabuhing dayon. Sa ato usab nga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi mga bata, kuyog sa atong mga ginikanan, naghatag na daan ang Ginoo sa iyang mga plano kung unsa ang angay natong buhaton o dili. Aron kita magmalampuson susama kanila bisan kita mamatay apan luyo sa kamatayon adunay kinabuhing dayon giandam sa Dios. Niadtong gustong makaangkon niini. Busa dili kita mawad-an og paglaom kay ang Dios nagaandam og daghang mga pamaagi aron atong matagamtaman ang tanaman sa Eden nga giandam sa Dios sa atong magmadaugon sa magtintal sa kaaway nga mao si Satanas. Agig pahinumdom ani anata sa ato ang mga pangutana mga bata. Ipadala lang ang imong mga tubag sa atong mga numero sa Globe TM 0926-868-2998. Sa Smart TNT and Sun 0932-302-7106. Kauban sa imong kompletong pangalan o lugar. Andam na ba kamo diha? Unang pangutana, unsa ang title o ulungan sa ato ang
children's story karon. Unsa ang uluhan o title sa tuang children's story karon? Kaduha, kinsa man ang pangalan sa atong unang mga ginikanan? Kinsa man ang pangalan sa atong unang mga ginikanan? Katulo, kinsa man ang nagsulti nga ang pagkaon sa kahoy nga dili ipakaon sa Dios mahimong manggi alamon? Kinsa man ang nagsulti nga ang pagkaon sa kahoy nga dili ipakaon sa Dios mamahimong manggi alamon? Kaupat, sa dihang nikaon sila sa bunga sa kahoy nga gisugo sa Dios nga dili ipakaon, unsay nahitabo kanila? Sa dihang nikaon sila sa bunga sa kahoy nga gisugo sa Dios nga dili ipakaon, unsay nahitabo kanila? Ikalima, ngano man nga sa dihang wala pa sila misupak sa sugo sa Dios, bisan sila hubo, wala sila mga ulaw. Ngano man nga sa dihang wala pa sila misupak sa sugo sa Dios, bisan sila hubo, wala man sila mga ulaw. Last na to nga pangutana, kaunom, sa inyong pagsabot, maayo ba ang musupak sa sugo o kabubuton sa atong buhing Dios? Oo o dili nganuman? Sa inyong pagsabot, maayo ba nga musupak sa sugo sa kabubuton sa atong buhing Dios? Oo o dili? Thank you so much mga kapaglaom, mga kabataan sa pagpaminaw sa atong story ning kapunon. Once again, this is your Kuya Benny nga mag-ingon, in God's nothing is impossible. Og Ate Chris nga magaingon, be faithful until Jesus comes. On behalf sa Adventist World Radio Toledo, akong daig o ginapasalamatan ang atong buhi o gamhanan nga Dios sa kanunay paghatag kanato o giya sa paglaom. Ato sa pasalamatan ang mga pinalanggang tao nga nagpaluyon niining atong programa. Atong Pangulo sa Central Visayan Conference, si Kapaglaom Pastor Charles Nogra. Ang atong Communication Director sa Central Visayan Conference, si Kapaglaom Pastor Lelord Arangues. O ang atong Station Manager dito sa atong estasyon, si Kapaglaom Pastor Efren Ortega. O ang atong Production Manager, si Kapaglaom Dwayne Murphy Claves. Ato sa pasalamatan ang atong mga kaubanan nga media missionaries sa makan na yung pagbuhat o pagsuporta. Ilabi na gyud sa atong mga suking tigpaminaw, nagtamod sa mga programa ni ining atong estasyon. O ako pong pasalamatan ang atong nagdala sa technical karon, si Kapaglaom Shinri Villacampa. Salamat kayo Kapaglaom sa pag-uban diri kanamo sa atong story karon. O wadto na ta sa ato ang closing prayer apan mga kapaglaom. Ayaw sab kamo kalimot sa atong sunod nga programa sa pagpaminaw niining atong story time. Ang sunod niini mao ang Kalanon sa hapon by Pastor Dwayne Murphy Claves. So ayaw nagpalunga inyuhang mga radio diha kay aduna pay musunod niining atong programa. Okay?
mag-ampo kita alang sa pag-close sa ato ang program sa story time. Atong iduko o ipiyong atong mga mata. Maluluyo na mo nga Dios na ikaw sa trono sa kalangitan, niining kahaponon Ginoo. Amo ikaw ang ginaday ug gipasalamatan tungod kay among nahinumduman o Dios. Ang istorya mahitungod sa unang tao nga imuhang gibutang sa Garden of Eden. Salamat kaayo niini nga story amahan. Maanindot ug matahom kaayo Ginoo. Apan o Dios kami nagahangyo diha kanimo nga unta dili kami mahasama kang Adan ug Abe nga magmasinupakon sa imong kabubuton kundili amahan kanunay kaming makahimo gayud sa pagsunod diha sa imong mga kasuguan amahan. Haron kami Ginoo mahimong takos ug angayng tawgon nga imong mga katawhan amahan. Panalangini karon ang mga kabataan nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay uban sa ilang mga ginikanan. Ikaw amahan magahatag usab kanila kanunay o mga panalangin nga ilang panginahanglan sa matag adlaw. Ilabi na gyud sa maayong panglawas Ginoo, kami nagampo nga kanunay unta mabatnan kini kanila. Haron samtang kami magkinabuhi nining kalibutana, kami amahan magmalipayon ug unta kanunay ang gugma kalinaw pakigdait mabatnan kanunay sa matag puloy-anan amahan. Salamat o Dios sa imong kaayo kanamo. Hinaot pa nga kining among paghangyo imong dawaton kauban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa dili pakita mo ato sa atong pagtapos ato ako denggi panibaya si kapaglaom atong suking tigpaminaw nga si kapaglaom Fe Bacalian sa ingon siya dire. Happy Sabbath everyone ug ni kapaglaom Chris and kapaglaom Ben and amen. Salamat kayo kapaglaom Fe Bacalian sa pagpaminaw sa atong story karon. Salamat sa kayo sa imong pag-comment diri sa comment section. Og sa atong pagtapos, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Og sa sunod higayon, og kami mag-iingon nga samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mo balik. God bless. Mga bata, imong nadunggan ang usa ka maanindot nga storya gikan sa balaang kasulatan. Story time. Hangtod sa sunod higayon sa atong sugilanon. wants to